Father Nestor o sa team of pastors din sa Sacred Heart of Jesus Parish Pahak, kaninyong tanan mga igsuon, mga opisyalis sa PPC, mayong gabi kaninyong tanan mga igsuon. Hi. Hello. Atong papakan mga igsuon ng atong nabanhaw nga Ginoo. Pasalamat ko ni Father Nestor, Father Glenn, o pangkaubang pari nga naimbitaran na sad ko pag misa novena din sa atong parokya, no? So, every time makabalik ko din makahinumdum ko sa akong mga nindot kayong memories din for 6 years. Pero doon lang mag-gitaron, aram ang Cordoba. So, doon lang tayo mag-igsuon. O nang kahit magkalayo, malapit pa rin ang ating puso. Amen! So, mga igsuon, di ako na ito'y usa ka gilubong ba, usa ka asawa, pero tigin yung ihilap, kay namatay ang bana. Pero tigin ang dangay nga, sweetheart, darling, ako yung anong gikuha makas Ginoo. Sus, naglumpat-lumpat yun siya sa kuhan, ganang di na sa lubganan ba. Ang mga tao, grabe mo nang hilak niya, niya nalibod-bura na itong uban. So, grabe mo yung baji, hamahilak, inunusan naman yung minatay na ibayo. Sus, kay nato'y isa, gituod pa bitaw siya dito sa bangag. Yung siya nga, ngano inyo mag-gituod diri? Kuha ako ninyo diri, oy! Sus, nahatlok na isang muuban sa iyang bana nga namatay niya. Pero, istorya naman yung migsoon. Kung na ay magpakita pa nga atong mahal sa kinabuhi, intay ka na inyong bana nga namatay. Kunya sa kalidlang, sa kagabion, mapakita ninyo dahil sa inyong kwarto, minsan, darling, ni ako. Sa may inyong bation, may so, malipay ka mo, muhag mo niya, or mudagan mo. Dahagan lagi, di ba? So mo gini atong bationg murag common siguro natong himuon, mga lisang ta, mahadlok ta, bisag mahal kan mo yung bana. Makayong sa, "Uy, ganun napakita man akong banang namatay naman yung taon eh." So ato masabtan mo yung suon ang pagbati sa mga disipulo sa atong Ginoo. Sa dihang nagpakita ang atong Ginoo, atong nadunggan sa Ebanghelyo karon, unsa ilang gibati, nangalisang yung taon sila, nahadlok sila. Pero naapag-iusa ang pagbati nga I'm sure ilang gibati, nga konsensya silang tanan mga igsoon. Nganuman, kay nahibaw ba yata pag sa ulog sa Holy Week, Biyernes Santo, nanagan ba halos tanang mga tinun-an sa atong Ginoo, nanagan in taon sa panahon nga naginanglan ang atong Ginoo sa iyang mga tinun-an nga muuban sila sa iyang kasakitan. Unsay gihimo, nanagan sila kay nangahadlok in taon sila, basig dakpon po sila ug mahiagom sa kamatayon. Mga unsay unang gisulti sa atong Ginoo, sa diyan napakita siya kay nangalisang man sila, mainyo unta ang kalinaw. In a way, the Lord was saying to them, ako kamong gipasaylo, ayaw na kamo og kakonsensya, dawata ang akong kapasayloan. Di ba mga igsoon, panahon gani nga mudawat kita sa sakramento sa pagkigiuli, mausab na atong masinati bitaw nga experience after confession, masinati nato ang tinuod nga kalinaw, real peace. Nganuman, tungod kay nakapangumpisal man ta atong una-una nga ato nang nadawat ang kapasayloan sa Ginoo. Nakadumdum ko may igsuon nitong batanon pa kong pari. Dihatoy niduol ako nga usa ka inahan.
dito ako sa Manila to na-assign may first parish sa may Caloocan. Sa Padre, yung pong aking asawa may sakit po, pwede po ba siyang isikol? Mga niadto ko, pagabot na ko sa ilang balay, na ako'y nakita nga kanang tiguwa nga idaran nga nanilhig. Nanilhig siya. Ngayon ko, sino po ba dito tayo yung aking isisikol? Nga, ay ako po yun, Father. Noon sa mga sakitong nanilhig ng tao ni. First time akong nahilog ng sakitong nga nanilhig. Kasagaran na akong nahilog ka namin. Kasagaran yun na kapag salita pa. Father, sus, pagkabot mo. Gana no, na yung taon. Pero kanto nanilhig ba? Sus, pero di panilhig siya. Naniingkod siya na, Father, tawarin po ako na. Nangumpisa lang siya, teka lang po tayo. Suot ko po man yung stola ko. So dito may isang ilang garden. Dito siya pangumpisal. Pagkanindot siya yung confession. Murag kinasing-kasing gid siyang nangumpisal. Siguro mga 3 or 4 days after, nibalik ang iyang asawa. Unya, niyon siya, Father, yun po ang aking asawa na pinuntahan po ninyo. Wala na po siya, patay na po. Kuha? Namatay yung asawa. Nangilhig pa man to. Kuyawa. Noon sa may, anong nangyari siya nga? Natulog po siya, Father. Hindi na siya nagising. So natugra, wala na siya kamata. Nindot ba ng kamatayon ko na no? Kung natugra ba, di na kamata. Ganahan mo namin soon? Nakikita ka ba ng pari, ganahan ko na sila. Namamatay sila, matiguan na, matugra ko no, di sila kamata. Mga nakuratan ko, pag funeral mass, nanguli ang iyang mga anak gikan sa abroad, daghay mga anak niya gikan sa abroad. Perti nilang panghilak. Dadi na, hilak sila. Ingko, sabi ninyo, nakikiisa ako sa inyo. Alam ko, mahal yung tatay niyo. Pero ang consolation, tingnan niyo ang mukha ng tatay niyo. First time ko nga nagmisa o patay may soon. Nga nakakita ko o minatay nga naka-smile. Oh, dili binuang ito. Iko, yun sa mga funeral parang ipa-smile masiguro siya. Ako gilitan ako nga iba. Naka-smile? Nagana siya o naka-smile bitaw siya. Ingko pagkanindot sa bani nga tawhana. Mawaningon ko, tingnan nyo, daddy nyo. Kahit wala na siya, pero swerte pa rin siya. Kahit na huling sandali niya, nakapaghingi siya ng patawad sa Panginoon kasi nakapangumpisal siya. Alam ko, grabe yung kumpisal niya. It comes from the heart. Kasi ako'y napakumpisal sa kanya. Mga igsoon, akong pamalandong, nga kung maghisgot ang tinuod bitaw nga kalinaw, kanang real peace, di man nato matagamtaman sa uban, ato lang nang matagamtaman sa Ginoo. Mao nga ang mga pulong gisulti sa atong Ginoo sa matinud-an karong ebanghelyo pagkanindot kayo. Mainyo unta ang kalinaw. In other words, ingon siya, dawata ang akong kapasayloan. Ayaw na kamo ka konsensya. Nakasabot ako nga nangahadlo kamo, talaw kamo, mong mibiya kamo kanako. Mao kitang tanan migsuon, musab kanay challenge sa matago sa kanato. Tungod kay naibawta nga sa mga higayon nga nata sa kalisod, labi na sa mga krisis, mga problema,
Ang una gyud natong i-blame way lain ang atong Ginoo. Mo ni akong na pambalandungan sa Monday, Holy Monday to Holy Wednesday hangtod sa gabi, doon naman sa ni confession. Kasagaran yun di pang mention sa mga ranong pisal sa panahon nga na sila sa kalisod, ila dayong i-blame ang Ginoo. Gani mag-question sila, Padre, gigugmang yugha ko sa Ginoo. Ngano man, tungod kay ilamang nabati, nagibiyaan sila sa Ginoo. Pero dili baya ka na tinuod ng suod? Kay kana bitong na footprints in the sand, nakapamilyar man tanan, no? Kana bitong tao nga malandong siya nga sa mga panahon nagdamgo siya sa panahon ng sa kalisod, naglakaw-lakaw sa baybayon, usa ra man kaset sa mga tunog ang iyang nakita. Upan sa panahon na sa kalipay, duha ka mga tunog. Mga ni-question sa Ginoo, Ginoo, nganong sa panahon sa kalipay, duha ka tunog man ako makita, duha ka parisan nga tunog, pero sa kalisod, usa ka tunog naman lagi na. Ningon na Ginoo niya, anak, sa panahon sa kalisod nimo sa imong mga problema, kung naglakaw-lakaw ka, usa ra ka set of footprints sa imong nakita, dili ka na imo anak, that's mine. Tungod kay ako ikaw gialsa, ako ikaw gi-embrace, ako ikaw gikugos. Tungod kay kung ikaw ra di nimo kaya. Mga in reality may igsoon sa mga panahon sa kalisod, panahon na tas krisis, mas hugot hinuon ang Ginoo nga moduol kanato. Dili lang ta aware tungod kay usahay matabunan ang atong pagtuo diya sa atong kaugalingong emosyon. Pero ang Ginoo ana sa kanunay labi na sa mga panahon nga naa kita sa mga krisis, ana kita sa kalisod. Mga ni atong pagpadayon ni atong santos nga misa karon ikaapat ka adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo, atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang makanunayon nga pag-uban kanato, pag-iya kanato, bisan pa sa mga kadaghan nga higayon susama sa mga apostoles, makadaghan kitang ibiya kaniya. Pero ang Ginoo dili gyud siya mobiya kanato. Amen. Panindugdan tanan magsuon alang sa pangamuyo sa katilingban. Pasaligon sa gugmaw kaluoy sa Dios, mudang upita kaniya diya sa atong pag-ingon. Ginoo, dunggan kami. Nga ang simbahan, mamahimo untang magmalahutayon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang Ginoo nga nabanhaw, magiya kanila nga naa sa pangatungdanang pampubliko, aron makaalagad sila diha sa katarong ug kaangayan, mangamuyo kita sa Ginoo. Nga mamahimong malampuson ug malinawon ang umaabot nga piniliay, mangamuyo kita sa Ginoo. Nga alang niadtong nag-antos sa nagkalinglaing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Nga mahimong magmalampuson ang SICA National Mission Congress nga gisugda ni atong Abril 17 hangtod 24, 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga igsoong nangamatay, makaambit na sa kabanhawan ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo.
diha sa kahilom sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ato sa ipadangas ng itong amahan atong tagsa-tagsa ka mga pangamuyo. O Diyos, panalipdiw tabangin kami sa imong makanunayang gugma. Kami nga imong giluwas aron sa kanunay, magsangyaw kami nga malipayon sa pagkabanhaw ni Kristo, among Ginoo. Amen.